Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsuon, karong Domingoha gisaulog ang pagsaka sa langit sa Ginoo, the ascension into heaven. Unsa man ang misteryoha sa rosaryo? Duhang misteryo sa kalipay. Kalipay ba? Glorious mystery. Ikaduhang misteryo sa himaya. Kana mauna ni ang nagkumpleto sa buhat niya, misyon ni Kristo sa pagluwas kanato, pagsaka niya ngadto sa langit, naabli na pagbalik ang ganghaan o naanay dan padong sa langit. Mauna nga kitang tanan pwede nang malangit. Mauna ang pasalamat sa Ginoo niya giampo sab nato dinhi karon sa simbahan ang mga kining gitawag nato media, the World Communication Sunday. Atong iampo nga atong mga social media, ang atong mainstream media makapadala unta og maayong balita, dili daotang balita ngadto sa kalibutan or sa katawhan. Ato sang padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, o ang atong mga benefactors and donors, labi nang sigig palit sa atong mga slots dinhi para sa atong mga proyekto, hatagan sa Ginoo o makasantos nga mga grasya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, makagagahom nga Dios himua kami nga magmalipayon ug magsadya uban sa pagpasalamat kayang pagsaka sa langit ni Hesukristo imong anak amo naman nga kadaugan ug dinha diin nagunas kanamo siya nga among ulo nagapaabot usab pagdangat kami nga mga bahin sa iyang lawas. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Minahal kong Teofilo, sa una kong sulat, gihisgutan ko ang tanang butang, nga gibuhat o gitudlo ni Jesus, sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton, hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw human siya mamatay, nagpakita siya kanila sa makadaghan, sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya. Nakita siya nila ug nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila, ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan, sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan namunyag pinaagi sa tubig, apan pipila na lamang kaadlaw gikan karon, bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom nila, gipangutanan nila si Jesus, Ginoo, tukuron mo ba pag-usab ni ining panahuna ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila, ang mga panahon ug mga adlaw gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan, dili kamo angay magpakisayod kun kanus-a kini mahitabo. Apan kun mokunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, ug sa Samaria, ug sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit, samtang nagtan-aw sila kaniya, ug siya wala na nila makita, kay gisalibdan man siya panganod. Samtang nagtutok sila sa langit, sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti, nga mitungha pagkalit ug mibarog tupad kanila. Miingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Misa kang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa katingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Misa kang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa katingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Kamong
tanang mga tao, pamakpak kamo. Singgit kamo ngadto sa Dios, sa mga singgit sa kalipay. Kay ang Ginoo ang labing halangdon ang katahaan, dakong hari sa tibuok nga kalibutan. Misaka ang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa katingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Kay hari sa tibok yuta ang Diyos, awiti siyag mga imno sa pagdaig. Maghari ang Diyos diha sa kanasuran. Magalingkod ang Diyos diha sa iyang balaang trono. Nisaka ang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa katingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo nga ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang paniini, gipanghinaot ko nga masayran ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanato nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga ania kanato mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo ug pagpalingkod kaniya didto sa tuo niya didto sa langit. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari ug sa mga anaa sa gahom ug sa mga punuan ingon man sa mga kaginuuhan. Labaw siya sa tanan bisan pa ang ilang katungdanan, bisan unsa pa ang ilang katungdanan niining kalibutana ug sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo ug alang sa simbahan gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos og unya mabanhaw sa ikatulong adlaw ug nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan nga isangyaw ngadto sa tanang nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga ug ako mismo mao ang magpadala nganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Apan kinahanglan maghulat kamo sa syudad hangtod nga mokunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan. Unya, gidala niya sila ngadto sa gawas sa syudad hangtod sa Betania, diin giisa niya ang iyang mga kamot o gipanalanginan sila. Og samtang siya nanalangin kanila, mibiya siya o gibayaw ngadto sa langit. Gisimba nila siya og unya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kaayo. Nagkanunayan sila didto sa templo og nagpasalamat sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daikon ikaw o Kristo. Ang atong mga pagbasa karon naghisgot sa pagsaka sa langit ni Jesus. Yan, nisaka ni siya sa langit, dili tungod kay gusto siyang mubiya dinhi, kung dili, nisaka siya sa langit aron niyang ablihan pag-usab ang pultahan sa langit o iya ng himuon ang agianan padong adto sa langit. Kay pag kasala manggod ni Adan og ni Eva atong unang ginikanan, nasira ang langit. Nya pag naog niya, nisugod siya da sa agianan balik nganhis kalibutan og padong adto sa langit. Muna nakumpleto na ang buhat sa pagluwas. The act of salvation. Nakumpleto sa iyang pagsakas langit. Kamo, ganahan mong musakag langit? Kinsa dinhi ang ganahang musakag langit sa kamot? Ngano ang uban wa man na mo isa? Ang samon dayon yung gusto diay. Wa ninyo iklaro. Tanawa, usahay mahimog yung hago, no? Kawang ba? Si Kristo gud, matud pa niya, kinahanglan ang Mesiyas mag-antos, patyon, ilubong, niya mabanhaw, niya musakas langit. Pero kita, di ra kita, pertin taong hago niya, pakamatay, pero mura lagwa na to. Pero tanawa, inig kamatay ninyo, di ba? Sige mong pamisa. No? Request yung misa. Nga naman, aron malangit ang minatay. Sultihan tagid mo tinuod, no? Kanang atong misa sa minatay. Di na gid na siguro nga makapalangit. Pamasi na lang na. Bitaw. Amay ning magklaruhay ta. Ang siguro ra gyud diha, ang kolekta ra gyud para sa pare. Mao ra gyud na siguro. Pero ingon nga malangit ng minatay, pamasin na lang ng ato. Unsa man gi sakto, ingon aning buhi pata, magtinabangay ta nga malangit. Kana mo sakto, ini kamatay na nimo tabangon, wala na, pamasi na lang. Magsige pag uban diha, mahiubos pa. Dili day kada gabi ang misa pa der. Wa manggutay pari, uy kada gabi unta to. Nako pirni ba nang musimba inyong minatay sa maulagi pa der, wa nay simba-simba lagi gyud. May na lang na karon ba nga patay na siya atong sigihag misa nako na mo bangon pala nagalingugmuga na didto. Tamparuson palang pari ana. Saba ba nimo diha? O man maanad og misa niya atong sigihag misa. Karon mag tinabangay. Sige,
Lingi ay mong tupad. Ing na tabangan tikang malangit. Sige na. Sige na. Ing na tabangan tikang malangit. Nga, lingion din kaniya, kaya nasuko man na siya ni mo, ingon siya, ngadto lag impernong buanga ka. Kana mo, ginay tabangonon gina. Nakaroon, unsaon man nato pagtabang sa atong isig katao aron, or tabang aron malangit. Si Kristo, nagbilin og iyang presensya dinhis kalibutan. Mao nang moingon ta, si Kristo tuas langit, niya sa dinhi. Unsa may iyang gibilin dinhi ang iyang lawas nga mao ang simbahan. Matud pa sa atong ikaduhang pagbasa, ang simbahan maoy lawas ni Kristo ug kita mga bahin niini. Pasabot, kinahanglan gid tang mosimba, magdasigay ta nga manganhig simbahan, manimba gyud. Mao nay unag yung buhaton. Dili kay mo ditso lang tag-adtong simbahan, nya moingon ta bahala mo diha. Di gani mangimbitar sa silingan, sulingahan pang naong sa silingan igdayong simba, nga naong subay simba-simba ay. Nya ang imong sang silingan gatanaw sa nimo sa tuanang yawa ay ni simba na. Mahana sa to siya. Labi nag-igihan kay kas imong yuta, nya pertini mo ditong pangural gyud ana. Nya imo silang sulingahan kay na nag-standby lang, saba pa kayo, mag-video okay hangtod ka adlawon. Maglagot ka, nya niglakaw nito, pa maghuman nga panuay. Nya kusmod kay kagnaw, di na gito hinuon mo simba. Nakaron, unsa may atong buhaton, aron ta makaadtog yung langit pinaagi sa simbahan. Gibili ni Kristo ang Espiritu Santo dinhi sa simbahan. Matod pa niya, ayaw sa mog sangyaw ha, ayaw sa mog panglakaw ug lagyo. Huwata usa nga madawat ninyo ang gahom sa Dios, ang Espiritu Santo. Amo na iyang gibilin. So ang simbahan karon galihok sa kalibutan, pinaagi sa pagmando sa Espiritu Santo. Dili pwede nga anhitag simbahan kita ra say magbuot. Kabantay mo na ata dihay mga asherets. Kabantay mo? Kana natay mga aro sa atong kaning salob. Kabantay mo ana? Wa. Okay. Ano na, kabantay na mo. Unsa mo na sila? Mga signal nga dunatay angay sundon. Lamdag na sa Espiritu Santo. Unya inigingon sa asirit, diri lingkod mo ma'am. Ay mo diya, ari ko diri. Buot mo na ako. Ma'am, adto lang ta dito. Buot mo ka na ako, ari ko lingkod diri. Sa imong pag-anhig simbahan, unsa man ka? Diyos nun o yawanon? Kusga? Taka alam mo. Musupak ganay ka dinhi, unsay atong role dinhi sa simbahan. Dinhi, simple kay nga role asa kalingkod, ana. Musupak ganay ka, samot na ka nga musupak sa sugos Ginoo nga mas lisod pa ani. Sa ato pa di giday ka, musugot. Masinupakon giday ka, impiernohonon ka, dili makapalangit nimo ang simbahan. Nga naman, wa ka maminaw, wa nimo pasudla ang Espiritu Santo. Matud pa ni Kristo, inigpadala nako sa Espiritu, siya'y mutudlo ninyo sa tanan. Simple kani atong role din Nagiuban, di yun mo sunod. Muna, usbona ko ha, sunod daw mo na mga asirits. Hibaw igsod nyo simbahan, maminaw gay mo ilang isulti, malangit mo ana. Di gay mo maminaw, makapaimpirno sa da ninyo. Adi mo to? Kana, bantay mo diya. Inomdome gina ha? Unsa may sugo sa simbahan? Nagsugo ba ang simbahan nga maningil tag-utang? Nagsugo wa? Nya kanang maningil unsa man na? Makapa-impierno. Nagsugo ba ang simbahan nga mamakakta? Wow, ayaw pamakak mo na sugo simbahan. Ang pari usahay mo sugo nga paninglan ng utang. Ang pari ba? Pero di man ang pari mo simbahan. Ang simbahan, ang Espiritu Santo man nga nag-govern sa katawhan.
Di man ang obispo mo isimbahan, di man gani ang Santo Papa mo isimbahan. Mao bitaw ang Santo Papa, mangumpisal pud na siya diha sa mga pari sa simbahan. Kaya nga naman, membro rata simbahan, pero wag yun magsugo ang simbahan nga pamakak pari noon. Mingon ay nila nag-isulti, gubot na kaayo. Suko ra ba ng bana o masakpan nga nagkita mi siyang asawa dito. No? Ayon lagi sulti. Ana. Di ba? Makak. Pero di na mo isugo simbahan. Niya ka mo, nagsunod mo sa Espiritu Santo o nagsunod mo sa kalibutan? Dota dahil ninyo, no? Di man mo mutingon. Karon, unsa may sugo sa Espiritu Santo dinhi sa simbahan, matod pa ni Kristo, panglakaw kamo ug isangyaw nga naghari na ang Dios. Isangyaw ang maayong balita. Kani manggong paghari sa Dios mga igsoon, mao ni siya ang tinuod nga maayong balita. Pasabot, di nata maimpierno basta maminaw tag Ginoo. Di agid ta maimpierno. Sa una dinis kalibutan usa ra gyud daan padung ra gyud sa impierno. Mo na ini kamatay sa tao sa unang panahon, impierno gidayon. Pero karon wa na, nanay langit, nanay daan padung sa langit. Panukatan ako na imong tupad. Inaasa karon padung, impierno o langit. Sige na, asa makapadong. Ang problema lang, kay minus kaayo ang nag-advertise sa daan padong sa langit. Kinsa ninyo dinhi nga nagsigig sulti ngadto sa inyong balay, magsigig hinisgutay nga mangadto tag langit ha. Kita sa kamot. Pero moingon adto tag beach, adto tag mall, adto tag kuan daghang kitag pangandoy, pulos dance kalibutan, kinahanglan mangwarta ta, kinahanglan gyud matapnatsir ka, kinahanglan gyud mulampos ka, kinahanglan naa jud kay cellphone, naa kay sakyanan, naa kay balay, naa kay yuta, pulos gyud na siya dan padong sa impierno kun mao na atong pangandoyon. Tinud-anay gyud. Pero moingon ka, atong ipaambit ang atong yuta sa atong silingan aron ta malangit. Kana mo na nindot ang atong balay ato ning pasudlon dinhi ang mga way balay ha aron dili maghigda diyan ang daplin. Kana mao na makapalangit. Ang atong sakyanan ato sa ning pasakyon kaning mga wain tawi sakyanan. Ana, kana makapalangit na. Kining atong pagkaon, kining atong kwarta, ato ning ipaambit sa mga way kwarta o kanang way gikaon. Kana mo'y makapalangit. Kinsa man ninyo ana ang nagsigi og hinisgotay sod sa pamilya ta sa kamot. Amayo, naiusang ni pataas pero kutob ra sad siya inana siya. Kaya sa padadi lang nako ilahos kayo kay basin unya ba og masipyat daw. Pero may na lang kay na siya gamay gibuhat kutob pa dire. Ay lahos-lahos pa rin na. Mao na magtinabangay ta. Matod pa ni San Pablo, naghangyo ko nga inyo na untang madawat ang Espiritu Santo diri sa una ikaduhang pagbasa. Ug masabtan unta ninyo ang kamatuoran, unsa kalapad, unsa kadako, unsa kataas, unsa kahabog ang gugma ug ang grasyas Ginoo para nato. Pasabot way sukod, sige yung sangyaw. Kay matod pa ni Jesus, isangyaw gyud ang maayong balita sugod dinhi sa Jerusalem hangtod sa tibuok kalibutan. Karon, unsa may atong unang buhaton, magsigi gitag pahinumdumay. Kining akong gibuhat makapalangit ka ni. Ana. Kinirong inyong pagsimba makapalangit ka ni? Yes or no? Mayo kanang ilang pag-choir diha makapalangit na dili. Palangit. Kining pag serve sa sakristan dire makapalangit ni dili. Kini akong pagmisa makapalangit dili. Kana makapalangit. Unya kon kamo diha dili mo muhog sa kolekta makapalangit na dili. Ito ba? Makalitan lagi dayon. Pado sa duy kolekta na sa. Sige atong pa dako-dakoan og di mo mopalit og slot makapalangit na dili. Kana bang naadyo kay ikapalit pero may mo ka sige maligyan slot na. Makapalangit na dili. Dili oy. Kung na kay kapalit-palit yun.
Mo bitaw gahapon naghimo ta sa atong Santa Cruzan, nga ni atong Bernes naghimo pud ta sa atong Children's Congress. Pulos kini malampuson nga mga activities atong pakpakan ang tanan nga ni apil, no? Salamat kayo. Nalimot lang ko kinsa toy ang sa atong Flower of May ang nidaog sa kadtong kunuhay kontis-kontis gamay ang nabilong sa Sambag Chapel. Wa na ko kahibaw sa first runner-up o second runner-up. Ato lang itong i-announce. Kuan, grabe yun. Ang mga sagala in tao na to, samtang gaparid nga to, giuwanan mig maayo, bunukas uwan, pertig yung basaas at sa uban. Wa man kadagpayong ang uban, labi na gito mga drummer, ang katong nagmotor, pertig yung basaa. Nganong nagsakripisyo man to sila? Dili to para sa contest tungod kay naay gadasig nga simbahan, naay nagdasig nga espiritu sa Ginoo, mo sakripisyo aron atong imantala nga dunatay debosyon sa mahal nga Birhen Maria ug naatay simbahan nga maoy naghatag nato sa mga pagtulunan. Mao man ay meaning ana mga titles mga sagala. Nya sakripisyo gyud kutob alas 10 sa gabi dinhi una panahuman ang activities para sa kanhi. Nya pagkahuman kay gauwan man dito dinhi naman lang nato gihimo dito matatos gawas gauwan man di man pwede magamit balhin dinhi na lang sad nangaon perting daghanang hugaw o to pagpanglakaw nas mga tao kami na lang nahibilin dire. Nakuog din nato limpyuhan, patay tang tanan. Ani, kaog maunsaon paggamit. Linimpyuhay mi dinhi, kutob alas 12:30 gabi. Hawa mo kibaw? Ako mong gipahibaw. Muna, kay wa man mo katabang og limpyo, palit na lang mo og slot. Kaya ang atong 2,000 slots nga gibaligya para igasto atong duha ka events, nahalinan ta og 1,576 gahapon atong pakpakan. Pero naapay 424 slots nga atong itiwas og pamaligya karon para maka-cover up sa atong expenses nga nidagan og mga 1 million aning duha ka events. Wa mo kay bawa na. Ay ko yung tutok-tutok bitaw nganong nagsakripisyo man gabi pag sige na mog limpyo dinhi mura na mig malipong mura naman tagabilar anig binatay pa dire dili naman ni panglimpyo mura naman ta anig nakatama hantod kadlawon sige patag limpyo amo lang jud gilimpyuhan kay para maandam niya perti na namong singuta ako mura na kog malipong ba abot dito maglisod sa katog ug dali nakapamalandong ko nganong nagsakripisyo man mi ani. Nya usa ra gyud rason aron ka malangit. Nya giingos Ginoo nako bayad-bayad na sa imong mga sala padre. Nako sakto dito no. Lisod kayo ang imong giwalihan all over the world nagsigig follow nimo padung na sila sa langit nya ikaw nga nagwali padung sa impierno. Nako salamat taon Ginoo nga naghugaw-hugaw sila simbahan. Salamat nga gibinlan og daghang mga hugaw kay amo giyong nakasakripisyo gyud. Kato lamdag ito sa Espiritu Santo kaysa magyaw-yaw ningon bi ako gabi limpyuhin ninyo ha iniglakaw asa ka limpyuhi bilin gyud. Pero ang uban sa noon ang limpyo sad ngadto pero daghang inahibilin. Kining pagsakripisyo para sa kaayuhan sa atong katilingban labi na gyud para sa simbahan mao gid ni ang makapalangit mga igsoon. Kana bang mo sakripisyo ka para maayo ang imong isig katao. Dili kay magpahaom lang kag asa imong gusto. Sakripisyo. Para dinigod welcome ninyo sa Asherit dito lingkod ma'am, dito lingkod sir. Sige, atri ko lingkod para ni sa akong isig katao. Ana, kaysa magsupak yung ka nga ikaw ra gyud magbuot para asa man na para imo sakripisyo ari ko dire unya inigabot sad ngadto sa gawas maingon ta ayaw mo parking anang inyong mga daan kana mga karsada kay mabalaka ta nga magka bagiray ta diha obstruction na sa traffic
ako ning ibutang sa daplin akong sakyanan para nis akong isig katao. O, di ba? Uy, tabuna naman hinoon diyan, ha pa magwasing, ang nagmotor, mapus nga pa usahay, maigo anang naang wasing, purti pang dangugas dan, anha pa ipabaha ang mga kanal o ang tubig. Wa na ta maghuna-huna, unsay kaayuhan sa atong katilingban. Ang simbahan, mao ang katawhan sa Dios. Atong higugmaon ang simbahan. Kay mao ni agianan padong sa langit. This is the presence of Christ. Di ba niingon si Kristo? Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Unsay imong buhaton sa labing ubos, mo na imong gibuhat nga rin ako. Pasabot, unsay imong buhaton sa simbahan, mao sa na imong gibuhat nga rin ako. Sinauton ta, malangit ang tanan. Manindog ta katong muadtog langit. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay ug gilubong, may konsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mabalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa pagkayab sa atong nabanhong Ginoo ngadto sa langit, iyang gibuksan ang dalan padulong sa kahimayaan. Busa, malaumon kitang mudangop sa atong panginahanglan ug moingon, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, magpadayon pagtuman sa iyang tahas sa paghimog mga tinunan sa tanang kanasuran, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, makaamgo nga kinahanglang muhatag sila og husay sa ilang mga gibuhat sa pagbalik unya ni Kristo isip maghuhukom, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga kitang tanan dili mawili ni ining kalibutan, aron dili kita magpanuko sa pagpauli ngadto sa langit, diin atoa ang kinabuhing dayon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga makabaton kita sa kahingkod sa pagtuo diha sa kapuno sa Espiritu, sa nabanhawng Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang nga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulang puson ta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga matuohong mihalina, magpabilin sa kahangturan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Makagagahong Amahan, ang nabanhawng Hesus, nagpuyo na uban kanimo. Dawata kining among mga pag-ampo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo.
Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, gaalang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami karon niining sakripisyo sa mahimayaong pagsaka sa langit sa imong anak. Itugot nga pinaagi niining mga santos nga buhat sa misa, mabayaw kami nganha sa mga kalipay sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang Ginoong Hesus, Hari sa himaya, mananaog sa sala ug sa kamatayon, samtang nagtan-aw ang mga anghel, misaka karong adlaw nganha sa kahitasan sa langit. Siya mao ang magpapataliwala sa Dios ug sa tao, ug maghuhukom sa kalibutan, ug ang Ginoo sa kagahuman. Dili aron mobiya siya sa among pagkaubos, kundili aron kami nga mga bahin sa iyang lawas, musalig nga makadangat usab nganha diin naguna siya nga among ulo ug sinugdanan. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagmaya ang katawhan sa tibuok kalibutan, ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mapalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios, nagtugot ikaw kanamo nga niya pa sa kalibutan sa pag-ambit sa mga butang nga Diosnon. Itugot nga makasunod kami kang Kristo uban sa gugma
nganha sa kinabuhi nga way katapusan, diin siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa pagsakas langit. Apan mahitabo ra ni kung mahimo gid tang maayong mga sakop sa atong simbahan, dili mga masinupakong sakop. Atong pasalamatan ang mga maayong sakop sa atong simbahan nga mialagad nato dinhi sa simbahan karon ining atong misa sa alas 7. Ang lain-lain atong ministries nga ni-serve diha sa gawas, diha sa may pultahan, dinhi sa pagpasulod simbahan, o ang ato dinhi nag-serve diri sa kilid o sa dito sa babaw ang atong choir. Itong mga lector sad, nagbasa diri. Labaw sa tanan ang ato mga ni-offer sad karon, aning misaha katong nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa bread and wine offerers nato, nga sila si Mr. Bernard o Mrs. Michelle Igot and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Pipila ka mga pahibalo, update sa atong nahalin sa Divine Unity, Prosperity and Satisfaction or DOPS alang sa atong church projects. Ang total nga halin as of May 28, 2022 niabot na og 5,708 slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kaayo. Aduna pay available nga 48,292 slots. Dasigon ko kamo nga palitan ninyo og labing minus usa ka slot ang matagsakop sa inyong panimalay. Okay ra? Gikan karon hangtod sa matapos ang buwan sa Hunyo. O uban pang mga mahal ninyo sa kinabuhi. Aron makadawat sad sila og divine unity, prosperity, and satisfaction. Nya og aron sab nga kun madaghan ang atong halin, makasugod na ta pagtukod sa atong bag-ong kumbinto diri sa Luyo. Atom ning gibana-bana nga moabot nga mga 12,000 atong mahalin, makasugod na ta diring trabaho. Gamay na lay kuwang 7,000 na lang kapin. Sa ato sang special slots nga Mary's Inspiring Purity or MIP alang sa atong malampuson nga Children's Congress niadtong May 27 o Santa Cruzan May 28 gahapon. Ang total nga halin as of May 28, 2022 akong ingon kaganihan niabot na og 1,576 slots. Pakpakan gyapon nato ang namalit niini. Naa pa mo'y puruhan, no? Opportunity nga makadawat og Mary's Inspiring Purity. Napay 424 slots nga available hangtod na lang karong adlaw ang atong pagpamaligya niini. Hinaot nga inyo kining tiwason sa pagpalit. Nya ihatag lang nako ang final nga husay pilay ato gyung nahalin og nagasto karong umaabot nga Miyerkules. Matigom na nato ang tanan labi na ang gipadala sa mga through online banking. Mauday ni bahin day sa paghatag og donations na ako'y namatikdan nga naay mga hackers or mga kaning mapahimos ba maghimog account sa akong ngalan diya sa Facebook, sa YouTube nya mangayo og donation. Siguruha gid ninyo nga kun mohatag mo og donation kana ra gyung gi-flash nato sa atong online mass kana mga ngan diha og mga bank accounts, contact numbers mao ra gyud nay gamita. Mohatag anig lain nga number, account number ayaw mo pagtuwa na kay nangilad ra na. Naman gyud mga mapahimos lano no nga naipipila sa akong mga kaila nga napadadaan og solicitation letter. Ginamit ako nga nya Facebook account, ako pagyungan ang ako pagyung naong ang profile nya Padresiano ubod sad ana. Pero tan-awa gyud og unsay gihatag nga account number tuwa ba adtong kanang i-flash nato dinhi sa atong misa panahon sa offertory makita man nato sa screen inig online mass.
Ikatulo, mao kini ang atong financial report as of for the month of April 2022. Beginning balance 1,565,988 and 63 centavos. Add total receipts 6,507,991 and 85 centavos. Total expenses, less total expenses, 6,720,993 and 69 centavos. Ang atong ending balance as of April 30 is 1,352,986 and 79 centavos. Pakpakan nato ang ato mga generous kamong mga generous parishioners, online o territorial parishioners. Salamat kayo. So sa makausap pa, palihog og hinumdom ni ining mosunod. Ayaw mo kalimot paghatag og donation, love offering para sa upkeep sa atong parking. Na dihay mga box inigdayo ninyong exit, ay na ninyo saylo kay basig mapurgatorio ra mo. Labi na gimong naay mga sakyanan. Para na atong iatiman diha sa atong parking area, kita ninyo nagsigitag paningkamot nga maarang-arang ang iyang naong. Ikaduha, kana mga gagmayng bata nga inyong dadon din sa simbahan, ato manang i-welcome, pero kung magsigi na ganig hilak, magsig saba-saba, or magsigig dagan-dagan, nya di makontrol, dadalang yun nga tos gawas, dito lang i-standby. Kay adto sana dito makasimba ang inyong anak, nga dili makadisturbo dinhi sa atong formal celebration. Nya, mo pahinomdom pod ko sa makausapa sa akong giwali nga mosunod lang kita sa ato dinhing mga gihimo nga mga protocol nga ang mo tudloan na mao nang atong mga asherites. Palihog lang at sunda sa sunod ninyong simba dinhi og nagsupak-supak mo karong adlaw, ayo na nausba sunod Domingo aron dili na mo maimpierno. Nang katon lang gitag sunod. Nay usahay masakripisyo kita kay ganahan ka diri dapita adto ka palingkoros pikas sunda kaysa igabot unya ngadtos langit ibutang na gid noon ka sa impierno di na jud ka makapili. Ana ha? Hinaot pa unta. Unya katulo ako sang usbon ragabi nabutan mig alas 12:30 kay naagi daghan kayong mga sagbot. So kanang inyong mga trust, mga hugaw, ayaw ibili din isod simbahan or dito bas gawas na tay mga trash bins diha sa isig kakilid-kilid dito lang ipamutang isulod sa basurahan ha. Unya napay daghan atong mabati nga murag gisapot ang lodhanan ilambag yun sa salog inigamit. So ayaw na patinguga inig gamit ninyo. Gaan ra kay na ipakli ila gamay no. Anaya ayaw lamba ba nga mura mog nasukos pare nganong paludhon mo. Mura magsakit kay dunggan. Dali na siyang maguba basta ilamba. Mga luag man ang iya mga twerka hangtod mga tangtang. Hinay lang. Nya inigbalik sad, iniglakaw na ninyo, ibalik lang sa tiklop aron dili mayatak-yatakan sa mugawas o kaha mo sulod diri. Dili madalig kaguba. Aynon maguba man gid na, pero mas mayong ampingan unya maguba kaysa pasagaran unya maguba. Sala man sad na sa Ginoo. So daghang kayong salamat ha sa inyong makanunayong suporta sa ato dinhing parokya. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.